Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag kay atong tanan, kumusta? Adlaw da karon Lunes no, sa 20 City na sa buwan sa Hulyo. Igdos Mail 26 no, pila na ng kaadlaw no, mosulod na jud ang August. So dili pa din no, shout out day ko no kang Silnagal. Salamat kayo idol no sa paminaw no. Silnagal, salamat kayo sa tanan nga nag subaybay aning drama no, salamat kayo. Bueno, ang suwatan pa karon day no, pinadaki ni sa usa ka babae nga magpatago lang sa pangalan nga Sylvia. Sinuwat kini no ni Ria Arellano, abahin kini no sa naay mga tao no nga magpahimulos sa panahon. Bueno, obani ko sa paminaw no sa kun ako ang pasultihon nga ang sender si Sylvia. Usahay ba kining kaayo sa tao, usahay maabusahan gyud. Kay doon naman ko'y mga tao nga mupahimo sa higayon. Mao ni akong bana, og kun nganong na problema ko ani, ingon magud ini ang mga panghitabo. Bakit nga ba mahal kita? Ay, hala dong Timmy, ikaw na? Naabot na ka? Naayo na na atong jukebox. Ayo naman. Bastusa ni mo eh. May kay naabot na ka. Nili day. Iyan ang kaluha. Wow, kaluha. Ha? Naglisod man gani mong inahan sa pagpanganak nimo, kapwerte nimo dakuan, nya may kaluha pa ka. Ako, ano? Isasarya na unta mo. Hal-hal ka lang kimi. Ikaw ba joke? Ewan ko malipay sa imong joke. Way lami imong joke, karaan, way lami. Naunsang taon kay manuod man ka. Ana ba gyud sometimes we need to bend the law, di ba? Mao ba? Mura sa day kag buaya. Buaya day. Sa di ay. Sinador ko Krisma. Ngaw na taday ha. Ay, Sir, kalungag na ka diya? hala mo kaon pa di ay ka? Abi na ko di na ka mukaon. Kan asa pa ita sa nimoy. Wala ka kaon dito. Siyalay sudan. Pagpili lang. Oo, kinida. Mura ka dungog na ko ani da. Sige, bantay bitaw. Tada kay gutom kay ko. Oh, Ah, nga naman na Timmy. Tutok ang kanako. Murag malibat naman ang mata ni mong tinutok nako. Daan na ba ng libat? Sibes gutom mo ginda ni mo libat. Ito, Siyalay sudan. pagpili lang. Oo, kinida. Mura ka dungog na ko ani da. Sige, bantay bitaw. Tada kay gutom kay ko. Oh, Ah, nga naman na Timmy. Tutok ang kanako. Murag malibat naman ang mata ni mong tinutok nako. Daan na ba ng libat? sibes gutom mo ginda ni mo libat. Bisay. Bungot sa ito. Bay labi. Dong Timmy, nainangita ni mo dong. Imo kuno sing ikagaw. Ay, swear kitekin sa Kaway mga lami, ano yung mga pauso. Katawa. Kinsa na? Wala yun, numdum lang ko ba? Kuan Kinsa na? ano, si Tatoy. Uy, ikaw tatoy. Anak niyo, Johnny? Igagaw, gila na ni mo. Lako, ato nang ngita ni mo. Asa pa dyan? Asa siya, day? Tuwa sa sela. Oy, ikaw, tatoy! Kumusta na ka? How are you? Ikaw, Timmy! Sus, salamat taon nga nagkita na kita! Kusa pa ba niyo? Okay lang taon sa papa Ay, na. no. Kaya ko sa mga ato, suroy taon ka ning hamong harianong panimay ikaw, ha? Tinood na ikaw. Nasuroy ko rin yung harian nung panimay. Kay pagkadako rin yung yuta na gaw. Ay, Ay, kabilin taon ni sa among amahan ka. mabagaw. Dakuha din yung yutaan yung tiyo gaw, no? Pila ni ka iktarya gaw. Gamay rin ikaw, hari ka buot sa hektarya. Di nakaabot sa iktarya na eh. Oo, taon ni kabot mga 9,999. Usan lang katuan may usa ka square meter para mo sa hektarya. Lagi. Kiningaw. Ha? Kuan ba, muhang yung taon ni mo gaw nga mupuyo usab ni kadiyot. Maulagi. Puyo kadiyot ka ba? Bida sa Kadiyot ra kayo. Kadiyot yung yuta gawa. Kay wa pa man may kapuyo ang dili gaw good. Babiya ka nga gika mo kus negros. Dami ko na ang mga bangka gaw. Ganahan ka. Total, dako-dako bito na yung yuta nyo. Bubuit ang bangka gaw. ang kadigo ako yung problema. Ano? Kapuyo ang ganit taglain tao-taon. Pero Gani. ang inyong ko, kuha ng usa ka square meter lang. Tukod lang mo haligi, padong babaw at tukbay babaw. Biya sa Ika ka na ikaw-kawat mo ni. Klaro. Ano gawin? Ikaw, igagaw mo kita. Sorry, pagpahing lang mo niya.
Subo ka na. Di na napita. Ako na. Pero, why pag kapuyo di napita, ako ana lang mo din ha. Okay ra magpayo mo diha, ha? Okay rin mo gaw? Tanap yung gagawin. Okay, lagi, sige, ano mo niya? Okay! Lamat gaway. Pagkansin namin kapuyan. Asa sawa ni mo? Ha? Asa sawa ni mo gaw? Nasa sa ilas gawas gaw. Ha? Nasa gawas gaw. Na sila sa gawas, ha? Oo, Di ba ba? sa akong mga anak ba? Mo ba? Sige, sige. Okay na gaw? Lao, sumli to! Butang Ilain na ni. Ya, balik mo re, ha? Natin pamahaw. Pili lang mo re! Salamat gaw. Sige, kaon mo. Kaon mo. Ay, bukaw mo. Wow, mag-iw niya. Dahil sa di na siya nga bulinaw, eh. Gawa dahil kadaan nyo. Ako sawa, gwapa kayo. Kapito ni Marina. Pero ang mga judges, mga buta. Lumay mo ba doon, malagot na kayo mong hirit, ha? Dahil may buntag na. Dahil sa layba. Sylvia, dili sa live ba? Laway? Sylvia, balik Ako igagaw, day. Ako igagaw. Anak niyo, Johnny. So, ang tatay, kaibaw, maka, di ba? May buntag diya, Toy. Ay, may buntag na. Dahil akong asawa dahil sa Silvia, si Brenda. O sa niya na rin na, pagka Flores de Mayo. Hilom day, Eh. hanggaw biya ni mo. Agang. Gagang. Si Gautimi, ang iyang asawa, si Brenda gang. Ako, magkakagaw. Hello, may buntag. Hindi mo na nailis sa asawa, di ka. Sige, Ay, binuang di, ha? sige. Gaw. Naman. Kau na mo dia. Ay mo ka. Sa inyo, hari ba eh? Ako, ani. Wag ka ni. Ako mingon kay, pakal mo na. Imo anak ka na to. Ako tadron diri gaw. Ay, diyan na nagkauna. Sige Si ha. Junjun. Biyaan sa tamuha, kay napa ko'y buhaton. Dong, ikaw na bahala na mo igagaw, ha? Okay, darling. Ang igagaw sa kong bana ng hangyo nga ani una sila puyo sa among yuta, magtukod lang kuno sila barong-barong. Pero may gani kay nay bakanting payag katong among gipuy-an sa una. Dito na mo sila gipapuyo. Unya, kumusta naman imong igagaw dong? Okay ra sila atong payag nato dito? Ay, okay naman na, day. Okay na sila taon. Sakto naman taon. Upat naman na sila po. Duha lang na ilang anak. Nga, dako naman sa ilang anak. Eh, ako kamagwangan nila. Dako naman. Pila may edad atong bataa dong? Katong ilang kamagwangan? Ang buot pila kay Ida na to. Wala nang kumuta na. Nga naman ta, day. Grabe atong bataa mo dagao no? Ah. Mura mag-champion sa drinking ang eating competition. Kanon bang lang lubot sa kaldero. Magkatabantayan ako. Kada kuag lang mo'y bataa. Buyag. Ang usa kahiwa nga humba, kausara man gi hamos ba? Talaga, day. Unsan bantayan sa niyo, Ang ang no? Masigutom taon ito, di ba? Ato, karon pa to nakakaugumba. Grabe sa mo dagkaon eh. Kada ko atong hiwa, nya kausara gi hamos ba? My goodness, how grave eh. Nakita gyud na akong anak sa igagaw sa kumbana oy nga grabe mo dagkaon. Ang humba kausar man gihamos ba. Pero sige na lang lagi kay igagaw lagi sa kumbana. Pero murag masyako kay murag mapusoy mo aning dagana. Unya, Uy, tatoy. Sura aning atong kahimtang toy, uy. Wa pa man siya ka magkakitag trabaho na magsugod na rabag eskwela ang mga bata. Kay kuan na transfer naman sila. Unya wa pa man siya kakakitag trabaho, uy. May kugtas imong igagaw, uy, nga magsalig lang tayo nila. Ngita bitaw kong trabaho gang. Sama siya. Unsa kag maayo dong kanang mananom lang ta diha kuan balagot mo para sa atong pangonsumo lang pa. Oh, sige. Mananom tagang. Para natin mautan o guwa. Gitay sudan ba? Timi! Hoy, Timi! Matasa, Timi! Uy! Timi! Uy! Jesus, bugo ito. Matasa ka diyot ba? Ano man? Ang imong ikagaw ba sila si Tatoy ug Brenda? Ano man? Nananom sila dong. Nananom sila sa atong yuta. Nga unta, dili man na ila. Badlunga to. Kay basig unsay isang puton anang ilang pagpananom diha. Nayati na gyud ni iniron. Tingalig nalimot sila ha nga dili na ilang yuta. Badlunga dayon to. Aw! Gaw. Uy, go! Diyan nga kaut kag tabay. Ha? Nga, nanumigaw. Nasa siling hanggaw. Ganahan ka? Tingang gaw. Ida. Para ko Mau ba? Para kung sumura ba gaw, mga utanon, ano ba? Silinghang. Ganahan ka gaw? Silingang gaw. Bida siya.
Lagi gaw, sige lang gaw. Mao ba? Nakasabot mi gaw. Ay kabalaka, inigpahawa na mo diri. Ma-injure gyapon ni siya gaw. Di ba? Mao ka? Uy, siyempre. Basi mo buhat mong langog diri awi na sa. Ayo ka. Hindi, ginubuhat lang guys. Graduating naman na among kamagwangan gaw. Graduating na. Trabaho na ni. Oh. Change place na mi. Sige ikaw. Sige. Pagtanong mo silingang gaw. Unsa? Day, mananom lagi taon sila para ilang konsumo ba taon kay ay lagi tanong ko no, tanon so may lang ko no kakaon taon sila. Ug wa sila sudan, makakuha taon silang gitanom. Unya ila din ang yuta di ay. Unya gawas pa sa nananghida ay sila. Sakti lang na day. Ay baong ko anang agaw nga. Inaana gina siya. Nga kung pahawa ko no sila, mo isulti niya. Sibat sila, okay na ko no, para ato lang gihapon ko no ato ang yuta. Hasta na ilang gitanom, ato na. Unsa? Mao nga, just relax, okay? Unya nang labay na sa pampila ka tuig, ako nabalitaan nga nakalarga na dayang ilang anak sa igagaw sa kumbana ug mo'y ako nahibaw-an nga naka-abroad na sa gawas. Unya, Unsa? mao na dong. Maayo naman ilang pagkabutang di ay kay naka-abroad naman ang ilang anak nga kamagwangan. Mayo nun. Unya, wa sila pa nang mobalhin. Mupalit sila ilang yuta di ay. Ba siya palisa din silang luta ug bayad eh. Kung nagtrabaho naman nilang anak, di ba? Mao gani, klaruhan na sila ba kay murag tan-aw na ko anak nila no, murag gustong mo padigo padunot diha. Uy, murag kasing, padi ko padudot. Kanang mo paugat ba? Di Sing ba? kanya. Gahi pa sa nang gahi ng mga tawhana diha. Porbida. Gahi man sa unsa, ikaw no? Hilig kay kagahi. Sabo ang naman sagdi. Pero di na mo ibot ako ipasabot ay parawa ka. Unsa man gusto kay gahi kayo ha? Hanggang mo pati mi balik-balik la baning kagwang. Uy kay lami ka istorya. Uy puro gibugal-bugal imo ha. Ay lang dai Silvia, mo din na ipig kada gana kay kagahi. Oh, kay maugtas tas imo sa pagpagahi anang imo. Di na parehas uban, nga singkahan lang mugahi na yon. Kanang imo mabawat ang gahi pang ubo na ko ana. Oy, maingin mo ni aghing ko yung gili mo. Nga, Concentrate papilit. mao na diha, ipilit na lang ng imo diha. Ganun na abot ka na mahina, oy! Ambutan nimo kay paraw ka man. Uy, si Miyot man ang akong ikasugat. Hala ko gihana tawhana, uy. Gipasan man lang ang usa ka sakong siminto. Ay, Premiot! Uy, marimanday, kupson. Biliban ako nimong kugihana man nimo, oy. Asa man na ihatod? Ganong gipasan ba man na nimo in tawan? Ay, dili mong kung kaso ng sakyanan, mao nga. Ako lang yung hinihinay pasaan. Asa man na nimo ihatod, oy? Dito ko sa inyo, ha? Sayangan, amo ah. Nag-order na may ana nga wa man mi mag-order. Ay, katong karaang bahay ba? Katong payagali. Ah, dito day naspayag. Oh, kinsa man ay nagpuyo dito. Dili day ka mo. Inyo magharo. Ay dili oy, ikagaw tong timi ang namuyo dito. Dili ka mo ng muyo dito. Ay dili pre oy. Sige, Mare. Okay. Ako siring hatod bukas. Sige pre. Sige, Mare. Tulit sulong sa ako. Sige pre. Patari. Yamat good. Nagpatrabaho day sila sa bahay. Ilang gipausap ang bahay. Hala, nanangid ba ka sila anak kang timi? Dong timi. Okay. Nasa ka? Dong, Mana ka mura kagi? Gukot sa itong butakan. dong, adto ang imong bahay. Adto imong bahay ba? Nga doon, gusto bahay nga di. Ang gusto bahay. Ay, dili kini mo ibot ako ipasabot. Oy, katong karara tong bayis ubos ba katong payag. Tugpuyan lang agaw tatay. Oo, Kaya nga naman. nasugatan ako ganina si Parimiyot. Ano? Nagpasan usa ka sakong semento ug adto ihatod sa bahay nato nga gipuy-an sa imong ikagaw karon. Niya ako sa lagi labo tao na ko ano eh. Loy, wa ka kasabot, kabuko sa nimo oy. Sa pagtaro ay kung dingdal lagi tao bugoy. Kaya kung laon di tao ko pagladuit ako sa Adto atong imong ikagaw kay murag gipausab dilang atong payag ilang gipatrabaho. Oh, may noon. Sabi lang ka maayo ana. Imo nang bay og yuta nya nananghid sila nimo na nilang gibuhat nga ipausab. Ha? Nananghid ba sila nimo ana? Wala. Mao man day na, wala man di ay. Pues dili na maayo timi ha. Akong sabutan ng mga tawhana murag di na gyud na mamahawa diha. Adto ingna nga naa sila'y kwarta kay abroad naman ilang anak, mapangitaa sila gyuta og bay kag gamiton na nato dihang payag. Ingna gyud ha. Uy, go! Ikaw mo nini. Uy, gaw. Hey. Nagbuwag lagi yung bundos anay, ha? Go. Usap din sa bahay, gaw, ha? Ay, kablag ka, good. Sabi ka. Kasi lang ang gaw. Napagaw. Kailangan nila sila yung ganahan ka. Kaya kung bali na may go.
imo ning bahay ning imuha na ni. Aray ko, aray ko. Ano ka? Mayuhan mo ate ko, mayuhan. Bigyan sa di mo. Ayan, sus. Ah! Maubagaw ako na po ikaw no. Muha na. Di ba, day? Brinda, balhin ta, day? Oo, maod gyud. Bali naman mi din oy. Dili man mi magdugay. Oh, talaga. Tuo man ka, oy. Mugasto ka sila diha og mo na ilang plano nga mupalhin sila? Ayaw, ikaw ba? Ikaw ro gigihimong buang timi. Aday, ay sa pagkidaan na taon. Unsang taong ko eh. Dili manggul, kaklaro na ana nga murag ila kag giilad ana. Klaruhan na sila. Pabalhinan na sila. Kanang ilang gigasto para sa bay, ilang unta nang gigamit para sa ilang balhinan. Pero kay wa may plano nga mupalhin, ang atong bay mo ilang gipausab, di pa trabaho. Kay gusto nila nga ana ra gyud na sila mopuyo. Papahuon na sila ho. Inang gamito na tong yuta. Ingna gid na sila. Kung dili ka gusto nga kita mo ay mabungkag timi. Day! Mao ni among problema kay maglisod ang akong bana pagpapahawa sa iyang igagaw kay maikog man siya. Unsay imong buhaton? Prangkahan namo? Ang ako og magkagubot unya ba? Unsay imong buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Sylvia. Hello, Ate Pres! Good morning! May adlaw sa Ma'am, good morning, ma'am! Good morning, daw! Isa itong presidente sa senior citizen sa Taboylan. Si Wilson Armas. Kuyaw kay apelido Armas. Yan, siya Kasama na, 45 or 38 or 357 or 22 bagdom. Kuha na, 22. Ate Eugene, good morning! Good morning, Kuya Alan. Good morning sa mga mama. Thank you kay mga mama sa inyong padayong pagpalit. Sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy. Pirmi ang mga bata niya para sa mga dago. Palit mo Don Pepe Dark Chocolate. Mugom-ugom sa Diamond Yema o BM Special. Unya palit kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, thank you kayo, Day Silvia Yayoy Bagyo. Thank you kayo nga kanunay mong mag-inom. Day Silvia Yayoy Bagyo. Salamat. Kanunay mong nag-inom diha og doon pagpitablia ha. Thank you kayo ha. Sa tanan to mga kaigsunan. Labi na gyud sa ato ang mga kaigsunan, labi na gyud mga bata. Inom gyud mo doon pipitablia kay the best kay natin doon. Para sa ato ang pagkabaskog og ka-bright sa ato ang eskwelahan or sa ato ang klase kay bawo gyud ta. Kay dili man ta magduka. Kana magduka ka ba no maltaligam-an nimo ang klase or ang istoryas maestra mo na nga di masuot sa imong utok kun unsay klase ninyo. Mao na nga mga bata padung mo sa eskwelahan inom gyud mo sa tuang Don Pepe Tablia kay nindot kay na aktibo kay kaana unya ugubogom sa mo Paulitos Macaroni Crunch og Tasty Fish Cracker. Paulitos Macaroni Crunch usapan na ninyo ang ugumon ninyo ang kini nga tuang OBM special og Diamond Yema special. Mao na ugumon ninyo samtang nagklase ang inyong maestra. Usa ta mga tao ni former Kapitan June Ramos kung nagbuhat siya Miguel Foliar Fertilizer o Mega Plus nga naginumpod sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Salamat kayong tanan sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito Basta Toledo, Kuya Nick Pipito Dodong GR Pipito ingon man sa mga tao ni sa opisina ni Inday Shin sa Bromwich PH. Salamat kayo ninyong tanan sa inyong pagtrabaho sa Bromwich PH aron palimpyuhan ang ilahang mga panimay sa tanang mga tao nga wanay lugar sa paglimpyo sa ilahang panimay. Unya tawgan lang yung Bromwich PH kay gipanginom sa dinahang mga tao diha ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix para di na sila magduka mahuman ang ilang trabahon. Kita ang mga nagtrabaho sa opisina labi yun sa opisina ni Vice Mayor Choy Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangkim, Ma'am Casmer Araraw ang gipainom sa ilang mga tao ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Unya Ate Pres? Okay, ug ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon. Ug set Panyawan Herbal Capsule, set Panyawan Herbal Capsule with garlic, set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutasog sugar. Ingon man, kinang bukol-bukol nato sa atong lawas. Imna na nato set Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulusaw sa kada inom. Sa buntago na kamukaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa said Panyawan Herbal Capsule.
Inig pariuto ni mo, gyapon, usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon. Una ka mong taon sa imong pariuto. Mausap sa imo niyang pagpanihapon, inom na pudaan ug usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na to na problema aning kidney ug UTI, ayaw na mo kahadlok. Tungod kay doon na makatambalaan na. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Okay, salamat kay Ate Pres og sa tanan po natong mga kaisunan nga migamit sa atong number 1 nga plus ang Said Liniment Oil. Thank you, thank you, thank you. Salamat kayo ninyong tanan sa paghimog number 1 sa ato ang Said Liniment Oil kay kamo na sayod. Kung unsa ka tinuod mo tabang ato ang Said Liniment Oil sa panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul, rheuma arthritis ug uban pa, kutos kamatahan, tikang kang og ilikay pagyuta sa dingdi kung manghaplas ta sa tuang Said Liniment Oil pero sabuta ayaw mo palit og lain sabuti kara di ba Edwin? Tilo na, ay mo palit ng soris-soris dahan ha. Ayaw yun mo palit. Kana mong sakay-sakay sa kanan. Ayaw yun mo, kay di na mao. Kanang yelo. Oh. Aragis Butika. Pero naagi Facebook page ang Said Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalang itay Panyawan Herbal unya makita tanan produkto dito sa Said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Said Element Oil ug Celebrity Beauty Soap. Labi na ang Panyawan Coffee Mix. Nga magyuim nung Tatay Jamie sa di pa sa biyahe sa Sur 9F. Tay, salamat kita. O kita, kung layo-layo sa Si Ate Maricho, primo, mo inom man ang... Oh, si Ate Maricho, day. O si Nani Virgie, Mami Virgie, salamat Mami kayo. Virgie, o si- akong umaga day nga si Papa Dido, si Mama Car, salamat kayo sa pag-inom-inom. Umagan, ugangan. Ugangan day, ugangan. Ugangan ang umagad. Ikaw mo Ako yung yung magad. Pero sa buta, aragis butika palita. Pero naagi Facebook, nabali na noon. Naagi Shopee. Ano lang yung palit Shopee? Shopee na lang, ha? Ano mo palitin, ha? Salamat kayo niya. Mami Ini o si Inday Maricho, salamat kayo sa pag-inom ninyo sa tuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo, ma'am. Salamat kayo mo, Carlito Abreu, taga Silsi Lucas Taxi. Magkuning taxi? Silsi Lucas Taxi. Pagkudong ko ni Silsi Lucas Taxi. Nagana sila, ma'am. Mga 100 kape na sila. Hindi katong charge na taxi. Dili. Dili ko kanang kusog mo kayong HP paglingkod ako sa iyang likuranan. Sa mo nga Yan yung kurang namin kusog. Celsi Abrio, Carlito Abrio, Celsi Lucas Taxi. Salamat kayo. Good morning. Libre ka ni mo, Ma'am Rose Valigas o Atty. Atnan Valigas sa Argao. Kamusta ka mo? Miss Brenda Basilesco sa Bureau of Lands sa Argao. May buntag. May ang manasab ka ni mo na Sir Sammy Lauron o Mirna Lauron sa Summers Hughes, Valerolid, Carcao. Ay, mukalimutan sa inyo ang mga staff diha. Celebrity ko, Jake Beauty Soap sa itong pagpangaligo na sa iyong buntag with glutathione and papaya extract. Celebrity ko, Jake Beauty Soap. O doon na kamoy mga itom-itom sa inyong naong pugis-pugis, labi na murag na sunog. O murag murag doon na blackheads or whiteheads. Celebrity ko, Jake Beauty Soap. Muta na lamang sa butika para original ang atong mapalit, ha? Mas maayo kung makita ni mo ang iyong label, Said Marketing. Salamat kayo kanimo, Ma'am Pamela diya sa Woodsville Pharmacy sa Uslob na napuno ang iyang estante sa mga produkto sa Said Marketing. Atong gisgutan ni Gulyat, katong mga haplas, katong mga capsule, depress, mga sabon. Salamat kayo, ha? Thank you, and usbon ako, sa butika lang yun para original. Thank you. Okay, unya ako sa ni Great Town, kay nakita ba taon ning Wi Town, ang pagmangkong lisay. Pag-rate sila, Luok Poblasyon Argao, kanidad, unya, Tuba Store ni Kursing Store. O mo ni, unya ka, Jane Espina o si Ethel Espina, si Kulot og Buhok. Okay? Kumusta mo diha? Kanunay di mo mamati sa tuwa. Sa Argao ni, sa ilahang konsyal, attorney Ray Jalon, nasa
na sila din na. Unya, sa tanan itong mga kaigsunan. Unya, kita nasayod gyud ta nga kining toxin nga maugin mo patay na to. Kay ang toxin maoy mo daot sa atong blood cells. Unya, atong blood cells importante kay tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa ato ang kalawasan. Ini kadaot ini mo sticky ug bulapot ang atong dugo. Mao ni hinungdan nga mga major nga mga sakit gyud. Kining cancer, diabetes, hypertension, arthritis, RTCC, tuguban para itong balatian, constipated tao, gingon man, kining ato ang kidney problem, am utak boy na to, basta daghan kay tagtuksin sa ato ang kalawasan mo nang imnan yun na to, G-Detox Plus Herbal Capsule kay, kining G-Detox Plus Herbal Capsule, mauna siya natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients, nga mao'y makapaligon sa atong vital organs, aprobado ni sa FDA, registration number FR 80715. Busa kung gusto ka buwagtang ka ng mga toksin sa imo ang kalawasan nga mo inungdan sa imong balatian o karon ligon kanunay ang ato vital organs inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog ang number 1 nga mo flush out sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang isendo na to karong adlaw. si Inday Silvia, Ate Pres. Si Inday Singan? Silvia. Silvia. Problema ni Silvia, Ate Pres, kaya na igagaw taon sila si Tatoy Pangan ba? Tatoy, niya igagaw timing ngayon ba? Nakaroon ni Hangyo nga, dako man sila kuan, yuta, wakabot, sa hektarya, Ate Pres, pero kuan, 9,999 square meters. Usa na lang ka square meters. Mahimo na usa hektarya. Wa gyud nun kabot. Mao nang didto puyo towns timi ni Hangyo nga mao na ana. Hangtod nga nakagraduate ang anak ni Timi nakapabuhat og balay. Gipa ayo ang balay katong karaan nila. Di nagid sila mamaawa siguro Ate Pres. Pasaligan man. Oh, Ini kay- bawa no inyuhan naman ni. Pero ang asawa sang ni Timi, minsa mubawa na mi dinhi. Inipahawa na mo dinhi basta bakakuan mi. Mubawa ra mi dinhi. Oh, mubawa ra mi dinhi. Nya kining kon inyuhan na ni. Nyuhar man ni. Ini mga tanong. Wadi mi mahangol ani. Oh, mao na murag ginana istorya. Karon nagliso na sila pahawa Ate Pres Dako naman. Dako naman. Unsay dako na? Yung balay. Ang ilang balay gipadako na. Gipadakaan. Hindi naman muhawa. Oh, Wala. di naman mahawa Ate Pres. Sa ano lang ani ron? Sura, no? Ligi. Mao ginigingon sa mga abogado at mga Abogado, Ate good. Pres. Kinahanglan Mao na nag-abogado. akong problema kay liso na kay may papahawa sa akin iyang igagaw maikog man siya. Unsa man among buhaton ani prangkahan ka namo ako adto mong abogado day Silvia. Abogado rin yung makakuha na ni Silvia kay kana siya ang naan mo titulo tanan naan nyo mahawa yun na sila bayran lang na ninyo silang gasto pero kana kay wam na sila mingon nga magpadako na sila sa bahay nila kay lang hangyo gamay ra yun niya pilar ngon mikbuok gaw gamay ra man mi upat ra man mi kabuok mao na ilang sulti Ate Pres upat ra kuno sila kabuok unya hanton nga nakatrabaho yang anak maayo na abroad gapabuhat og balay nga dako dinha sa yuta Mura na. nilang Silvia og Timi. Mao na problema nimo Baitem. Kana matubli to sa abogado kun duna gali kay property ayaw jud patukore kay Correct. maglisod ng yugag papahawa. Tinuod na. Oh. Tinuod siya na. Tinuod gina. Kung doon na mo dako nga yuta, ayaw niyo patukuri o kuan, unya, kuana ka, kurala. Kurala siya. O, aroy makasud. Kuralaw niya kay parado na may katarungan nga inyohang makuanan sa Kung kuralaw ni Goliath, way makasud ito. Diba, kuralaw ni mo. Ano ninyo og trespassing ang makasuod Mao na. sa inyohang properties. Mo Kaya na. doon na nagmakabaya ng inyong yuta, liso na ba na papahawa, uban, labi na dugay na? Okay, og kuralon Ate Pres, og kuralon, di pag yun sila makasuod. Dili, Nabutangan mo good. trespassing. Na, may kuan, kural. Oh, unsa na yung trespassing do, Pedro, unsa sabotan na do. Labang skural. Labas ko na. Oh. Aw na Labang sa utlanan. Nako magpaspasan kahoy trespassing mo. Unsa? Kanang, kahoy ba? o, kanang magpasa ng kahoy ba? Pasad speaker. Ipasad eh. Nainumdum ko sa buhay pa to si Dr. Rosa Rosso. Doon ay nagpatambag niya nga. Nipuyo sila sa yuta, nandun sa mga lubi, mga sa padiha. Karon papawano sila sa tagiya. Karon. Di insistent sila nga magparipan sa mga tinanom, mga daghang ay mga lubi. Kaya di nila man sila kasanggi. Di mo ko nang tagiya. Nanggubot di sila mulakaw. Ang tambag ni Dr. Rosa Rosso nga.
Nganong nananuman mo, nganong na nagpundarma mo diha, nga dili man na inyong yuta, wa gyud mo dag-anan. So kanina sila nga nagpadako sila ng bahay, wa gyud sila dag-anan. Pwede na pawaon. Why nang Dukot ang balay. nya kuya sa Rabanado kay dahil nagtabo dito sa Mindanao ba nga iyang gilungguan og liog ang iyang suon makato sila oron sa to Ang sila. iya sa yuta? Murag nag-ilog sila sa yuta. Galinunggo ay liog. May Lisod numdum. na. May numdum ko anong nag-host ko sa lugar dito sa Kamote. Sige ko konsulti ko sa barangaya. Pagsakay na ko sa fast crop, ningnan ko sa kuwan nga, di nagkikan ko dito, nag-host ko sa maunang nga barangay. Ha? Huwag ka kuya, we. Nga naman siya nga. Huwag nga niya, habal-habal mo so diha, labing akong gabi eh. Ano siya? Huwag may aligre yung pista kung may patay. Di ba? Pagkato ni mo daghang yung patay bam. Ito ba? Ha? Nakapatay. Ako, hapit ko mamatay. Wa man dayon og kamatay. Ikaw hapit ko patay pero doon na yung kay patay. Wa hapit ko mamadayon. Ay, giluguan niya, ay, giluguan Pero wa niya. madayon. Ganawan. Sakto na kita ko kong mama. Balik ta. Kanang na ang siya nga kanang ba na pista dihang barangaya. Uy alegri ko dili kung way mamatay. Bukod pagbalik ko sunod to invite naman sa ko coronation night ingon dito nga kadto ding sa una nagpatay yuta day kuno to. Yuta lagi. Managparinti na di kuno to away sa yuta. Muna gingon ni Dr. Zaruso nga magkinihay mo ng yuta 20 ka tuig 30 ka tuig di pa mo man mga matay na lang mo. Tinod bitaw. Oh muna po. Karon. Paron. Ari ka dire sa Mateo 7 verse 26. Gingon diri ayo. Apan ang tanan nga kung gisulti og dili mo tuman niini mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod siyang balay diha sa balas. Sa diyang mibundak ang ulan og mibaha og ang hangin mihapak og mikuso-kuso ni atong balaya natumba kini og nagunob. Kani akong gibasa, ito yung ninako tungod kay maunimit tapos imong bahay diha nga gitukod agaw. Agaw ng zinder. Di mong gunay mo ang yuta diha. Og pananglitan og ripanan mo, mula ka jud mo pugos. Og di mo maripanan kaway karipan. Mugmanto mo bugado mo ra kag sila dag-anan kay dili mo lang yuta. Pwede magmuingon ning tagis yuta. Asahan niyo ning balay dada. Balhina. Sa man eh. Balhina. Naon sana siya? Mao na kung gingon nimo nga gilunggo as liog, mura lang gilunggo pa. Andi ko mo tan-aw. Ikaw tanaw. Gilinggon. Ano sa away sa yuta? Gilungguan sa halio. Ay pahigda nung lungguan mura lang gwa oy. Grabe kayo. Sanggot. Sakto niya itong gihimo ng kugulian. Ngano man, di yun sa- Ako naman gipisit-pisit ang liyo. Ikaw ba naman kita naman noon? Kung ako ay puzzle, Tihon.